Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? May kining usa ka lalaki nga nagtuyo sa Cebu City. Ang atong magtatampo, nagdasangan nga, James. Ay, salamat out na ko. Magdali ko, bi. Kaya magpalit kong cake ni Mama. Birthday ba niya ron? Hayop ka! May babae kindi ay ka, ha? Ano ba? Ayaw ko siya ng tingin ko. Nagpagkauwaw man. Ako pa ba nagpakauwaw, ha? Sabos mamang papo na Salbahis ka! at tumakot. Hindi lagi natin noon. Kining amahan ni mo, dunay kabit. James, nak. Paminawaw na ko. So, tinuod yun ay pa. So, tinuod yun ay nga mga pagduda ni Mama. Mao day nga pirmi kang madugay guli. Nak. Abi na kong tarong kang pagkamahan. Wa pa na kay ayo. James. Mao na nagiginom ko na ko ron. Tungod na ng problema ni mo. Grabe ang hana eh. Wait kaluwis kong inahan. Nadya mga nga na, bay? Hi, sir. Niyarang among menu, oh. Kupa, bay. Oh, thank you, miss. Welcome, sir. Todd, pwede ko mangayos yung number? Thank you sa libre, ha? Thank you po kay misugot ka nga imbitaron. Wa masagod ko ilingaw sa amo. Wa mo ko'y trabaho ron. Mode. Nancy, pwede mangutana? Sure, unsa man na? Kung manguyab ko ni mo, may chance ka ko? Nganong wa, good. Dako kayo chance. Gwapo ka, unya buutan. Kung mao, pwede ko manguyab ni mo. Okay. Say okay. Okay. Uyab na ta. Yes, thank you. Wow! Uyab na mong Nancy. Ubay, Lahir, gid basta gwapo, eh. Easy kayo. Kami daw na ning mga pikig naong. Kinahanglan na ba mag-effort mayo? amaw gabay. Nalipay ko para ni mo, bay. At least, di na ka magsige una dito sa problema sa inyo. Kaya si Nancy na lang ang imong hunaw-naon. Mao lagi bay. Nalipay sa ko nga nabot si Nancy sa kinabuhi. Oh, nagmata pa rin ka, ma? Oh, saman, nagpaabot na sa ka sa akong may laking amahan? Ikaw ang akong gipaabot og dili ang ibong amahan. James, anak. Naunsa man ka? Kada gabi naman lang kang mauli ngayon arong orasa? Ma, dako na ko. Pasag din lang gug ko. Kung ang hinungdan aning imong pagsigig ingon ani, tungod sa nabuhat sa imong amahan din hinako. Anak, please. Ayaw ni puhata sa imong kaugalingon. Ma, nana ko yuyab. Unsa? Unya, nganong wa man ni mo dad adinis bay? Puhon na lang, ma. Ako sa pilaila ni mo. Ha? Imo kong dadon sa inyo? Yes, babe. Gusto nga makailas mama ni mo? Babe, dili ba good?
Sayo ra kaayo para ana. Does it matter? Seryoso ko nimo. Seryoso man sa kakanako. Oo. Wa makakagitago nako. Unsa? Wa, uy. Unsa may itago nako? Ikaw no, gibinuang nga ganiti ka. Kadali sa nimo mamuwa, Ikaw, gyud. Sige lang, kung dili na ko busy, moingon na unya ko nimo. Ma, si Nancy. Nancy, akong mama. Hi, tita. Hi, Iha. Nice to meet you. Dali mo pangaon mo. Salamat, ma. Wa lagi ko makabantay sa imong papa. Ito pangita, buti ayo. James, Tinuod bitaw, ma? dili na ta magstorya pa bahin, ana. Sige na, mangaon na ta. Dili day mo okay sa imong papa? Dili. Naglagot ko na yan. Unsa may hinungdan? Doon na siya kabit. Huwag ko makasabutan ng mga taong ninyo na nanay asawa pero mga bit gihapon. Ug mas labaw nang huwag ko makasabutan ng mga babae nga mo patulog ninyo. Kadaghan na ng way sabi ta. Ganong anak mo sa mga taong ninyo. James. Nancy. Nancy. Unsa? Hustler gyud mo uyab. O bay. Puro bagsuhitog yung kaya siya na butanga. Mao babay. Pasig kadaghan ang makasuway. Bay. James, natultulan ako ang imong amahan. Unsa ma? Gisundan ako siya. Ug naa siya bahay nga uli anak kung dili siya muuli dinhi sa ato. Kung mo na, sulngo na to nito. Mauding bahay anak. Tukto ko na to. Ni amo? Hain ang imong babay, ha? Pagawasa siya. Nausapan mo. Ayaw mo pag-iskandalo din eh. Han? Oh, Nancy. Ikaw may kabits kong amahan. Ginoo ko, James. Ma! Buwag itong babayhana, ha? Dili ko musugot nga mautoy mauyab ni mo, James. Ma. James, pasaylo ako. Nga naman, Nancy. Ang tinuod. Lisod ang among kahimtang. Misakito nang akong inahan. Uwan ako'y papa niya. Na ako'y mga igsuon. Ang imong amahan mo'y nitabang na ako financially. Nancy.
Nitry ko ang mga tarong nga trabaho, James. Pero kuwang ra kaayo. Wa ko'y laing choice. Nancy, Masaylo ako. pasayluwasan ko. Pero makigbuwag ko nimo. James, Ugunta, kung nagyo kay gamay pagbati nako, bisan kamay lang. Unta imong buwagan ang akong amahan. James. I can't believe what I just heard. Could it be true? Are you the girl I thought I knew? Sakit kayo nga mahibawan nimo. Nga ang imong uyab, more ang kabit sa imong mismong amahan. Pero ambot ba? Wa ko makafeel og kasuko ni Nancy. Gani naluoy ko sa iyang sitwasyon. Mahal na ko siya, pero isip respeto sa gibati sa kong inahan. Ako siyang gibuwagan. Dinhil ng kutob, dagang salamat, Arimen.